Okay. Mayong buntag sa tanan. Okay, makumusta ta sa usa-usa. Mayong buntag. Okay. Okay, kumusta mo? Okay, so miyaging semana, nahuman na ang Seguro 1 Bible Seminar. So daka nang nakapil sa Bible Seminar kada adlaw. To more than 40 mga brothers sa kay nakapil o tanan, the 21 newcomers kay nakapil sa Bible Seminar o nakita na ko nga uban kay naka-amgo kung usa man ang kalwasan. O gahapon na Mother's Fellowship bagong naluwas po kay nakapi o karon buntag po tunay mga bagong naluwas so mga daghang kayong salamat diya sa Dios. O bisan pa o modahuman na ang the Bible Seminar takinang tamakpadayon sa pakpambisa mayong balita o ilabi na dahapin na human ang this year, di ba? So next year so magsugod ang bagong tuiga. So the next month na the first Grand Bible Seminar. So para sa Grand Bible Seminar payo makampo para makita nato ang dakong buwas sa Dios. Isa dili pa na magsugod makampot ta. Among nanginot og malayong Dios nga nakigumaka namo, daghang kayong salamat sa Dios sa pagkataka namo og tumayong higayon nga makapaminaw sa apulong sa Dios kauban sa mga bilirong brothers sisters. Sa una, kami tanan kay makasasala nga nagatara sa imperyo pero dalwas kami tapinagi sa bilirong dugo ni Kristo mao nga daghang kayong salamat sa Dios. O iyong nga Kristiyano nga nakadaw sa kalwasan, kanan kami nga makinabuhi para sa himaya sa Dios, mao nga payog tabang imi nga makakinabuhi para nimo o payo hatag imi og agong kusok o gahom kapinagi sa imong pulong Ginoo. O napayo hatag imi og mapayno sa mga panghunahuna aron nga mapamina namo ang imong pulong pakayo o mahangwan namo ang kahulugan sa imong pulong aron nga mapsaptan namo ang kabubudon sa Dios aron nga makatuman kami sa imong kabubudong Ginoo. So ilabi na miyaging semana tungo sa imong dakong grasya nahuman na ang Seguro 1 Bible Seminar. Daka nang nakapil sa Bible Seminar ug daka nang nakapaminaw sa pulong sa kamatuoran. Bisan pa og wala mi kabalo kung kinsay tino nga naluwas pero kabalo na ang Dios nga kung kinsay tino nga naluwas mga payog tabang sila nga makapabilin diya sa iglesia o kung nay mga tipami nga wala pa naluwas payog tabang sila nga makapadayon sa pakpaminaw sa pulong sa Dios aron nga masiguraduhan ang ilang kaluwas ng Ginoo. O dahapin na human ang karong tuiga 2023 sa dili pa ang bagong tuiga 2024 payog tabang ini nga makahuna-huna kabay sa among kinabuhi o payog tabang ini nga makaplano o para sa next year kaalang mabuhi kami para sa Ginoo. O para sa mga brother ug sisters nga wala nakapil diri hinawmi nga moapil sila kauban sa mga brother sisters payog tabang sila nga moapil o kung nay mga brother ug sisters nga dunay sakit sa lawas o mga problema o kalistanan, pakantos, to hinami nga makaubokom sila tapinay sa imong tabang, pinay sa imong grasya Ginoo. O hinami nga mahupay kami o makaligon kami diya sa Dios pinagi sa pakpaminaw sa imong pulong karon. Salamat sa Dios, among gisalig ang tanan sa imong mga kamot sa pangalan ni Kristo among giampo. Amen. Okay, ato nga bilang Biblia, unang pulong karon. So Hebrehanon chapter 11. Okay, so kung naay Biblia nimo, payo kamita ang Biblia o kung wala Biblia, pwede nga nantaw ng screen sa tubangan. So Hebrehanon chapter 11 verse 13 ang to sa 16. So Hebrews chapter 11 verse 13 until 16.
Okay, atong basahon. Kini nga tanan nangamatay sumala sa pagtuo nga wala makadawas sa mga saat apan nakakita kanila o nakapangimamat kanila gikan sa halayo ug sa tapos makasugit nga sila mga tumuluong ug mga lumang langyaw dinhi sa yuta kayang mga nagapamulong nining mga butang nagapahayak nga sila nagapakita og yutang nga ilang kaugalingon o kung tinod kayo nga sila may paktakat sa yutang nga ilang gibiyaan may higayon unta sila sa pakbalik. 16 Apan karon nagating-uha sila og usa ka labing maayo nga yuta nga mao ang langiton tungod niya na ang Dios wala ka magakaulaw tungod kanila nga siya kapangaanlan ilang Dios kay nakaandam siya alang kanila og usa ka syudad. Okay, so karon topic nay usa ka labing maayo nga yuta nga mao ang langiton. So sa atong hunaw ng kabanini, so usa ka labing maayo nga yuta nga mao ang langit nun. Mao kini ang kabahin sa langit. The langit kay importante nga topic. The iyong nga Kristiyano o langit kay also importante nga topic. The iyong nga mga tawo nga dili luwas. Kay iyong nga Kristiyano nga naka dawas sa kaluwasan, asa ta mapunta? Sa langit. So langit kay pinaka-importante. So ang kinaya, ang ebidensya sa mga naluwas kay unsa man ang kalainan kaliwa sa mga reliyosong tao o sa mga naluwas. Kay ang mga naluwas kay dili sama sa reliyosong tao nga nagasimba na lang. Unsay kalainan kaliwa sa mga churchgoers. Ang mga tao nga nagasimba o sa mga naluwas, unsa man ang kalainan, ang mga naluwas ka adunay 100% kasiguruan sa langit. So ang mga naluwas ka dili mangadulog sa kamatayon, ang mga naluwas ka dili mangadulog sa pakukom, ang mga naluwas kay maka-overcome sa tanan ng mga kalisot tungo sa pangnaom sa langit, ang mga naluwas kay dili mangadulog sa pag-antos tungo kay sigurado kayo sila nga makato sila sa langit. Sumaw nga bisan pa og ang gawas kay parehas sa taliwas sa mga tawo nga dili laluwas, taliwas sa mga tawo nga nakasimba na lang o sa mga tawo nga tino nga naluwas, gawas kay parehas kay nakasimba silang tanan pero gikan sa kasing-kasing kay lahi. Ang mga naluwas kay adunay dakong kasiguruan, 100% assurance para makato sa langit. Tungo sa kasiguruan sa kaluwasan, ilang kinabuhi po kay mabago. Sukat ato, gikan sa adlaw nga naluwas ta, mabago ang kinabuhi, gikan sa kasing-kasing kay naikasiguruan sa langit. So mga kaluwasan kay dili information. Bisan pa akong testimonyo kay husto sa tubangan sa tao, pero kung wala ko'y kasiguruan kabay sa kaluwasan, dili ko makato sa langit. So, Matthew chapter 7 verse 21 bingon sa Kristo nga dilita na nga nagaingon kanako Ginoo makasulo sa langit. Dilita na nga makato sa langit. Kaliwa sa mga tawo nga nagasimba. Kay pakta mo sa simbang kay dili grante sa kaluwasan, di ba? So, atong hunaw-hunaw ang mga naluwas nga sigurado ka ba sa langit kay makakinabuhi para sa langit. Uy pasabuhin nga dili para makato sa langit kay sigurado ko nga makato ko sa langit. So unsa man ang kahulugan sa kinabuhi para sa langit? Ang mga Kristiyano kay makakinabuhi para sa ganting nga madawa nila dito sa langit. O ang mga naluwas kay makakinabuhi para pakpami sa mayong balita ngadto sa mga tawo nga dili luwas kay kabalo na silang na mga tao kay mapunta sa impierno. So ingwa Kristiyano nga nakata sa kaluwasan, unsa man ang dakong ebidensya sa kaluwasan, kanahon ta sila nga mag-evangelize sa pamilya. Dili sila kanang nga delay. Dili sila maulaw sa tubangan sa mayong balita. Kanahon ta sila nga magpambi sa mayong balita kay kabalo na sila nga mapunta sila sa impierno. Kung kisa man adunay kasiguruhan kabay sa langit kay sigurado pud tayo kabay sa impierno, di ba? Sakto ba?
Kung sigurado ko nga makatuko sa langit, buhay pa sa bunina, kabalo na ko nga daka na mapunta sa imperno. Kung sigurado ko kabay sa langit, buhay pa sa bunina nga, sigurado po ko kabay sa imperno. So mga samatahi kayo, nagalantaw ko sa mga tao nga diliruwas, imbis na ang kasina, naidakong kalo. Lohi kayo. Asa sila mapunta? So, bisan pang naka-enjoy ang mga tao diliruwas, dili ko maka-enjoy kay, kabalan ko nga, asa sila mapunta. So, ang mga naluwas nga, ang mga tino nga naluwas, ang mga tao diliruwas ka dili masagol. Kahayak, kanginit, masagol ba? Dili masagol. Tubig, lana, dili masagol. Kanding, karnero, dili masagol. Ang mga naluwas, ang mga tao diliruwas ka dili masagol. Dili sila maka-enjoy kauban. Ano man, kabalo na ang mga Kristiyano nga, asa sila mapunta karon. Si Jesus Kristo, sa diyang biyani, sa Jesus Kristo ng kalibutan, naka-enjoy ba siya sa kalibutan uban sa mga tao diliruwas? Wala. Bihilak siya at tubangan nila. Sa diyang biyani, sa Jesus Kristo ng kalibutan, imbis ng kalipay uban sa mga tao diliruwas, nakahilak siya. Ano man, kabalo na siya nga, kung asa sila mapunta. Suma sa Biblia nga, ang mga Kristiyano kay nakadawas sa kasing-kasing ni Kristo. Ang mga naluwas kay adunay pareho nga kasing-kasing sama ni Kristo. Ano masadyang naluwas ko, nakasulot ang Espiritu Santo sa asa? Sa buhay sa kasing-kasing. Kasing-kasing. Mao nga, naipareho nga kasing-kasing sama ni Kristo. So mga samatay kayo, magalantaw ang mga Kristiyano sa mga tao diliruwas, imbis na kasina, imbis na kalipay, nahita kong saking ano man, kabalo na kong mapunta sila sa imperno. So mga talinang nga, makababak ko sa tubang sa pamilya. Maminaw, tapisan pa ang nakahila. Mao kinyang dili special, natural. Ang mga batang na tao, unsa man natural. Pakilag, diba? Ange. Mao kinyang ebidensya sa kinabuhi. Unsa man ang ebidensya sa Kristiyano nga naluwas. Dahil na nga, maka-open sa ilang baba para papamisama yung balita. Sama sa pakilak sa mga bata. Nasa naman ninyo? Suma sa Biblia nga, tungkay mito ko, magpabako, miingon siya po sa Pablo. Tungkay nakatuko, makasulti ko, miingon siya po sa Pablo. So, kabahin sa kasiguruhan sa langit, kay importante. So, din sa verse 16, apan karon nakatinguha sila usa ka labing maayo nga yuta nga mao ang langit nun. Labing maayo nga yuta nga mao ang langit nun. Unsa man ni? Langit. Langit kay labing maayo. Okay, tanang ako. Na importante nga meditation. Iyong nga tawo diliruwas, langit kay dili maayo. Iyong nga tawo diliruwas, asa man ang labing maayo? Kalibutan. Nasa naman ninyo? Iyong nga tawo diliruwas, kalibutan kay labing maayo. Kay wala sila kabalo kung asa man ang langit. Pero iyong nga Kristiyano nga naluwas, asa man ang labing maayo? Langit. Dili kini information. Mao kinyang tinuod. Asa man ang labing maayo kanimo? Para unsa nakinabuhi ka? Para sa kalibutan, para sa langit. Honestly. O bisan pang naluwas na ko, kung kitintay ko sa mga kalibutan-on, bisan pang langit kay labing maayo, pero kalibutan kay murak mas maayo. So, mao kinya importante nga topic karon. Suma sa Biblia nga, usap ka, kamay mayo, labing mayo. Labing mayo nga yuta sa man. Dito sa langit. Nasabtan? Yeah. So, mao kining importante nga topic. So, sa diyang naka-meditate ko karong semana, kay na Bible seminar. So, bisan pa kapoy kayo ko, kapoy gihapon. Mga mother siguro nga nakaluto, mga brothers nga naka-active, kapoy, di ba? Kapoy ba mo?
mga mothers, street fellowship, Bible seminar, mothers group fellowship kahapon, nakita ko nga kapoy ang mga mothers. Sunday sa mo po kapoy. Pero kumusta kasing-kasing nalipay ba? Ano man? Kaya nakita na ko nga nangalos ang mga tao, di ba? Sama na ko. Dadapon nila ang pangnaom sa langit. Ano man naka-evangelize ta? Para sa langit. Ano man nagsakripisyo ko? Para sa langit. Kaya kanang ko nga dakanang mapunta sa langit, di ba? Nasa naman ninyo? Bisa po kapo yung lawas. Ano man naka-appeal ko sa Bible seminar kay kanang ko nga dakanang buhato sa langit. Ano man? Ang langit kay labing mayong yuta. Napsatan? Sadyang nakapuyo ko dito sa Dumaguete City sa Negros. Dumaguete City o usa ka syudad sa Korea kay na-konektado. So kada year, pipil ka mga Pilipino kay nabalin dito sa Korea para sa trabaho. So para bakato sa Korea, gihandam nila ang dakong base, nakaandam siya sa magdakang mga bikayamas, kay kanang ta siya nga mobisa sa Korea. Pero suma sa Biblia, asa man ang labing mayo? Korea? O langit? Saka na wala interesado ka pa sa langit. Ano man? Wala pa sila nakato. Si Apostol Pablo, noong sa grasya sa Diyos, nakita niya ang langit. So mga niyo siya nga, dili ko ka na nga makpuyo diring kalibutan. Kaya kipakita sa Diyos ang langit kaniya, especially, so mga nakashare si Apostol Pablo nga, dili ko ka na nga makpuyo diring kalibutan na po. Totally different world. Pero daka na wala naktuo. Dahil sa mga Christian po, sa ilang kasing-kasing, usay kamay kayo ang pangnaom ngadto sa langit. Mga gihapon nakinabuhi sila para sa kalibutan. Dili para sa langit mo. So mao kay importante nga leksyon. Kaya una sa tatong hunaw-naon, kabay sa kasiguruan, kabay sa langit. Suma sa Biblia, Juan chapter 3 verse 3, sapakatino nagayon ako kanimo, kawas ko ang tao, makapataw pagusop, dili siya makakita sa kingharian sa Dios. Asa man ang kingharian sa Dios? Langit. Kinsay makasulo sa langit? Katong nagasimba, katong naluwas. Ang usalang makadalan sa langit kay papakataw pagusop. Papakataw pagusop kay dili pinay sa paktamong simbahan, kundi pinay sa pakpaminaw sa mahayong balita. Pinay sa paktuo, diba? Yeah. So, miyaging Bible study natong nakatunan, dili pinay sa relihiyon, dili pinay sa pag-ampo, dili pinay sa bautismo, kundi pinay sa papakataw pagusop. Nasa naman ninyo? So, kung kisa man natino nga naluwas, pinay sa pakpamin sa mayong balita, budi pa sa kung kisa man ang naktong ipasayo ni Kristo ang tatong mga sala hangto sa hangto pinas dugo ni Kristo, mao kinyang gospel, di ba? Maluwas siya o madawa niya ang kasiguruan. Unang Thessalonica, chapter 1, please hold man chapter kay kinang natabubalik. Unang Thessalonica, chapter 1, verse 5. Unang Thessalonica chapter 1 verse 5. So ang mga brothers and sisters nga nalwa dito sa Thessalonica Church, aduna sila'y kasayuran. Dakong kasayuran, kasiguran, the great assurance. Verse 5 atong masang. Kahiyang among mahayong balita, wala mo abot kaninyo sa pulong lamang, kundi usap sa gahom ug sa Espiritu Santo ug sa dakong nga kasayuran, bisan ingon sa hinsairan ninyo, kung daw unsa kami nga diha kaninyo tungod kaninyo. Dakong kasayuran, the great assurance. So kung tino nga maluwas ang usa ka tao, madawa niya ang dakong kasiguruan. Walay paktuwa-duwa.
So mga ilang kinabuhi po kayo, klaro. Pero kalwas na kayo dili clear, Christianong kinabuhi po kayo dili clear. So ang mga inviter kay nabalaka. Tino nga naluwas ba siya? Bisan pa dili siya makasulti pero nawari siya sa iyang kasing-kasing. Tino nga naluwas ba siya? Ano man after 2 years, 3 years, 5 years, 7 years, kiyapon parehas. Ano man wala siya nabago. Ano man gihapon gihiguman niya ang kalibutan-on. Ano man gihapon wala siya nakabasa Biblia, wala siya nakaampo. Ano man gihapon nakakinabuhi sama sa uban na matang nga dili luwas. Bisan pa og biyagi na ang takong time. Mo sa sinuptanan, mo natural ka na, na yung mga bata, ungi-ungi. Wala siya kabalo kung unsa man ang mangi, kung unsa man tae, di ba? Ha? Sa hip, sa bata, di ka ba hugaw? Ang mga mothers, kabalo mo. Bisa pa o tae. Wala siya kabalo kung unsa man ni. Init. Kinsay kinang nang manglimpyo? Ang bata sa iyang kahugalingon o mga mother? Sa manini, mga bagong naluwas, kamaing bata. Nakinang nata makuha sa tanang para nila. Natural ka na, di ba? Example, usa ka mama, o akong asa po kay twins, kung usa ka mother kay nakaanak, tulok ka bata, pero pareho sila. Tulog kay parehas. Usay, mahitabo kini, di ba? Kaya magtulo sila kayo, kung sa mga mothers, mag-stressful kayo, di ba? Pero, kinahanglan tabang sa mother. Dayon, hinay-hinay, makatubo sila. Sa naman ninyo? Kinahanglan time sa pagtubo, pero para sa mahayong pagtubo, kinahanglan mahayong education. Mahayong tabang, mahayong sakripisyo, natural ka na. Pero bisan pa miyagi na ang 5 years, 10 years, 15 years, pero gihapon, nakailang siya kadadalaw. Gihapon, wala siya kabalkong sa manang tae. Gihapon, wala siya kabalkong sa manang buhat doon. Bisan pa o 15 years old, 20 years old, tayo hina-hinay, mabala ka ang kini ka na, di ba? Ano man, pareho sa gihapon, na isang problema. Kristiyano po kay parehas. Naluwas na kadugay na idakong responsibilidad at tubang sa mga bagong naluwas. Kay makakinabuhi sila sama nimo. Ang mga bata kay magabuwas sama sa ginikan na, di ba? So usahay masyok ang ginikan. Kung ano man nakabuwas siya sama nako. Kung nagaaway-away tayo sa bana asawa, mga bata po kay nagaaway sama sa ginikan. Magatunan ang mga bata sa daotang pulong gikan sa kinikanan. So, education sa pamilya kay importante mo. Anyway, naipaktubo. Paktubo. Pero kung walay paktubo, mao kay problema. So, kung naikasiguruan, assurance salvation, unsa man ang ebidensya, makatubo. Naipaktubo. So, ito importante. So, kung tino nga nalwas ko, nahay unsa man? Kasiguruhan. Assurance. Nasa naman ninyo? Assurance. Assurance. Kung walay kasiguruhan, tayong maminaw sa Bible seminar again. Nowadays, nadung na kung katong nakapil sa Bible seminar kay nahimong sigurado pag-usok. So mga kahapon po, usa ka sisa kung nakasiyang mas may nga pakpami na balik-balik para masiguraduhan. Wala ba kinsa nga makahatag sa kasiguran kanimo. Biblia lamang ang makahatag sa kasiguran. Nasa naman ninyo? O ubang kayo nakasayop. Sa diyang nakapa-counsel ko. Mo usa ka counselor o pasa kay nakaisal ka na ko nga naluwas na ko. Unsa man yang gisaling niya ang Biblia, gisaling niya ang pulong sa tao. Kayon mura klaro siya
Sa'yo nga pakto. Sa'yo nga pakto. Da kinatabutabang sa mga tikpami ng makasalik sa pulong sa Diyo, dili pulong sa counselor, pulong sa pastor. Nasa naman ninyo? Tayo burak tinuot, testimony po kayo tinuot, pero walay pakto. Tayo mawala sila sunod. Kung buwagi ang pakantos, kung buwagi ang paktintay, kung buwagi ang kalisod, bawala. Pero hustong pakto kay nai gamot. Gamot. So mga tong kay pakto kay sama sa gamot, ilarom sa yuta, bisan pa buwagi ang hangin, dili mataro. Kining gamot kay dili kikan sa pulong sa tao, kung dili kikan sa Biblia. Nasa naman ninyo? To pakto kikan sa papatalingo kikan sa pulong sa tao, pulong ni Kristo. Pulong ni Kristo. Madawan nako ang kasiguruan, dili kikan sa tao, counselor, pastor, kung dili kikan sa Biblia. Ako po, sadyang nalwas ko, wala ko kabalo kung kinsay naka-counsel ako, nakapa-counsel ko, sadyang kailan mo nalwas ko, pero dili ko makahinom do kung kinsa siya, wala ko kabalo ang pangalan niya. O dili ko makahinom sa iyang naong. So nabatin ako nga, siya kay mayong counselor, ano man. Naka-emphasize siya sa Biblia dili niya. So mga wala ko kabalo kung kinsa siya ang tukaron. Bisa pa kanang takong nga makpasalamat kaniya, pero wala ko kabalo kung kinsa siya. So yung nga pastor, dahil ko na kung mahayong counsel kay, dili ko makaindom sa tao. Nahinunduman ako ang kamaturan unni. Nasa naman ninyo? Yes. Madawan na to ang kasiguruan gikan sa Biblia. Okay? So mga importante. Unang Juan chapter 4. 1 John chapter 4 verse 18. The 1 John chapter 4 verse 18. Kung may kasiguruan kabahin sa kaluwasan, walay kahadlok. Verse 18. Atong masunsunituan, sa guguma walay kahadlok. Kundi ang gugumang himpit nakasaligway sa kahadlok, kayang kahadlok may kastigo, ngani ang may kahadlok, wala siya maghimpit sa guguma. Yeah. So, kontento sa kaluwasan, importante nga kontento sa kaluwasan kay guguma, di ba? Yeah. Kay insay namatay para nako. Namatay sa Kristo. Mao kinyang pinakadakong guguma sa Diyo, di ba? So, sa diyang nalwas ko, sa diyang nadawan nako ang kaluwasan, buhay pa sa nga nadawa po nako ang guguma. Kay kipadaya ang guguma diya sa kaluwasan. Dili pinay sa physical blessing. Nasa naman ninyo? Kundi diya sa kaluwasan na guguma sa Dios. Mao nga, din sa bersikulo, pwede nga ibutang ang kaluwasan imbis na ang guguma kay kaluwasan. Kaluwasan kay guguma. Nasa naman ninyo? So, kaluwasan walay kahadlok. Kundi ang kaluwasan nga himpin nakasaliway sa kahadlok. So kung tino nga nalwas ka, walay kahadlok kabahin sa pakuk. Nasa naman ninyo? Pero nahi kahadlok gihapon mao kay ebidensya nga wala pa ka nalwas. Revelation chapter 20 verse 8, kinsay mapunta sa impyerno, suma sa Biblia, ang mga talawan. Ang mga hadlok. Ang mga duwa-duwaon. Kay mapunta sa rina wa kalayo. Nasa tama ninyo? So, bisan pa akong testimony kay Mayo, bisan pa nakasimba ko kada Domingo, bisan pa ako kay sama sa uban na mga Kristiyano, pero kung wala kasiguruan, dili ko makatusa lang. Yeah. So mga tino kaluwasan kay magahatak sa kasiguruan, so mga ang mga Kristiyano nga naluwas kay makakinabuhi ilarom sa kasiguruan. Tungo sa kasayuran sa kaluwasan, dahil akong kalipay. Sigurado ba mo sa kaluwasan? Kung may akong kasayuran, kasiguruan, wala interesado ka ba sa kalibutan?
Brother, sister? Iyong nga Kristyano nga tino nga naluwas, wala interesado ka ba sa kalibutan? Pastor, ikaw kay pastor mga wala interesado ka ba sa kalibutan? Sakto ba? Kung tino nga maluwas ang usa ka tao, hinay-hinay mawala ang interesado ka ba sa kalibutan? Ano man? Kung kay sigurado ko ka ba sa kaluwasan, sigurado kayo po ang langit. Nasa naman ninyo? So, mao nga, ang mga Kristyano, ang mga reliyosong tao kay lahi. Kristyano kinabuhi, reliyosong kinabuhi kay lahi. Dili parehas. Pagtambok sa simbahan, importante. Pero kung wala kaluwasan, reliyosong kinabuhi na lang. Walay Christian life. Christian life, religious life is different. Nasabtan? Usa Christian life, o dahil dakang mga kahulugan, usa ka kahulugan kay Christian life kay kinabuhi uban sa kasiguruan sa langit. Mga dilita mga dulok sa pakantos, kamatayon, kalisdanan, bisan pa babatin ako ang kalisot pero makaubok kom sa tanan tungod sa kasiguruan sa langit. So mao nga ang mga Kristyano kay dili mga dulo sa kamatay bisan pa mamatay ka karong gabi bisan pa dahil kamay usahay nasubok ko tong kay ginang magpabulak sa pamilya pero naidakong kalipay nga makaatok ko sa langit. So, bubalik na main chapter, Hebrews chapter 11. Verse 13. Okay, so the Hebrews chapter 11. So, aktong gitang chapter of faith. The hinondumi Hebrews chapter 11 kay delete chapter of special man, chapter 11 kay chapter of faith. Nay mga tao nga adunay paktuo. Dili special man kundi mga naluwas. So baka test ka sa imong paktuo at tubangan nila. Ngano man? Kung tino ka naluwas ka, aduna kay pareho nga paktuo ba nila? Nasa naman ninyo? So nahay mga characters si Abel, Enoch, Abraham, Jacob, Moses, musama nini, dunay mga tao nga dunay paktuo. So kung sigurado kayo ang akong kaluwasan, ilang pakto atong pakto kay lahi parehas. Parehas. Kaya iyong nga tao nga dunay paktuo, unsa man ang ilang kinghangyo, unsa man ang ilang kibuhat, o kumusta man ilang kinabuhi, o para unsa nakakinabuhi sila. The verse 13, atong unaw ng kabanini, ito importante, verse 13, atong basahon. Kini nga tanan nangamatay sumala sa paktuo, nga wala makadawa sa mga saat, apan nakakita kanila o nakapangimat kanila gikan sa layo, ug sa tapos makasugid nga sila maong mga tumuluong ug mga lumalangyaw dinhi sa yuta. Sumala sa Biblia niya, kini nga tanan nangamatay sumala sa paktuo. Namatay sila sumala sa paktuo. Buhi pa sa banini nga, naluwas sila pinay sa paktuo, nakakinabuhi sila pinay sa paktuo, nangamatay po sila pinay sa paktuo. Nasa naman ninyo? So mga Roma chapter verse 17, ang mga matarong mabuhi tungo sa
pakto. The just shall live by faith. The Romans, Hebrayanon, o Habakuk o Galatians sa Biblia upat ka parehong nga bersikulo. The just shall live by faith. Sa daang tugumput, makita nimo ang parehong nga bersikulo. The just shall live by faith. Buhi pa sabi nga daang tugon, bagong tugon, dalan sa langit kay parehas. O daang tugon, bagong tugon, ang dalan sa kinabuhi, iwa Kristiyan po kay parehas. Pinay sa paktuo. So kung tino naluwas ka, do kinana ka makinabuhi tungo sa pakto. Okay, nasa naman ninyo? So, ikadwang Korinto chapter 5. Okay. ikadwang Korinto chapter 5 verse 7. 마오 그냥 크리스천의 kinabuhi. ikadwang Korinto chapter 5 verse 7. Okay, atong basang suliktuan. Kay nagalakaw kita pinay sa paktuo, dili pinay sa paktanaw. Yes. Ang mga Kristiyano kay nagakinabuhi sumala sa paktuo, dili sumala sa paktanaw. Buhay pa sa banini nga nakakinabuhi ang mga Kristiyano para sa mga langit nun. Kaya mga langit nun kay dili makita, di ba? Pero ang mga tao dili ruwas kay makakinabuhi sumala sa mga paktanaw. Para sa mga butang nga makita, para sa salapi, para sa kalibutanon, para sa trabaho, para sa pamilya, para sa kalibutanon. Makakinabuhi sila sumala sa ilang paktanaw. So dili sila maka-decide sumala sa paktuo. So mao nga usay makasayop sila. Kay sukudan sa kalibutan, sukudanan sa Diyos kay lahi, di ba? Bisan pa sa kasing-kasing nako, kining dalang kay burak nindot, burak maayo. Pero sa atubangan sa Diyos, sa atubangan sa mata sa Diyos, usay kining dalang kay dili maayo. Lahi nga dalang kay maayo. Bisan pa sa akong mata dili maayo kini. Pero sa mata sa Diyos, mas maayo kini. So sa diyang mupili ko sa dalan sa kinabuhi, usay sayo nga makpili ko. Kung makbuha ko sumala sa paktanaw. So Christian life kay, the faithful life, kinabuhi sumala sa paktuo. Kay naluwas ko, kapinay sa pakto. So, unsa man ang Christian life, kinabuhi tungo sa pakto. Kaya unsa man ang pakto, mukabalo na mo. Pagsalik sa pulong sa Diyos. Nasa naman ninyo? Sumala sa pulong sa Diyos. Kung dili maayo ang akong dalan sa tubangan sa pulong, unsa ang ay akong buhaton? Kinang na kong muundang. Sakto ba? Brothers and sisters, sakto? Kung akong dalan kay sayop sa tubangan sa Diyos, unsa akong buhaton? Klaro kayo nga sayop. Akong dalan sa tubang sa Biblia, dan unsa akong buhaton? Kinang ko makundang, mao kinyang paktuman, mao kinyang paktuo. Nasa naman ninyo? Pero kung bakpadayon ko, dili sumala sa kabubudong sa Diyos, kung dili sumala sa akong tingwa, dili kinabuhi sumala sa paktuo. Nasa naman ninyo? Pero usahay na yung mga Kristiyano nga nakakinabuhi, dili sumala sa paktuo, kung dili sumala sa paktanaw. Pero, tanawa, the main chapter pag-usap, Hebrew chapter 11,
11 verse 13. Di sa bersikulo, kini nga tanan, silang tanan, kinsa sila? Kung imong basahon ng Biblia chapter 13, na yung mga tao si Abel, Enoch, Abraham, Jacob, yeah. So silang tanan, katong adunay pagtuo. Ilang interesado kay dili kalibutan ng kundi mga langit nun. So din sa bersikulo, verse 13, kini nga tanan nga matay suma sa pagtuo, nga wala makadawas sa mga saad. Apan nakakita kanila o nakapangimamat kanila gikan sa halayo. Unsa way pasabot nini? Wala makadawas sa mga saad. Buhi pasabot nini nga sa daang tugon ang mga tawo nga adunay pagtuo, unsa man ilang gituan, bito silang nga muani sa Kristo. Bito silang nga muwato sila sa langit. Bito silang nga madawan nila ang ganti. Pero sa wala pa si Jesus niani nangamatay sila, di ba? Buhay pasabon nini nga, dili kinapasabong nga wala sila pagtuo, buhay pasabon nini nga bisan pang aduna sila pagtuo, sa wala pa sila nakita nila, nangamatay sila. Ilabi na ang mga tao nga adunay pagtuo sa daang tugon, pero naabay sila pagtuo wala. Naa. Pero din sa bersikulo, o nakapanghimamat kanila gikan sa halayo, ug sa tapos makasukit nga sila mga tumuluong ug mga lumalangyaw dinhi sa yuta. Nakapanghimamat kanila gikan sa halayo. Unsa way pasabot nini? Bisan pa layo kayo ang saad kayo wala pa naabot, pero nalipay kayo sila tungo sa saad sa Diyos. Bisan pa wala pa si Jesus miyani, bisan pa wala pa siya nakasulod sa langit, bisan pa wala pa siya nakadaw sa kanti, pero nalipay kayo siya dili tungo sa kalibutanon kundi tungo sa mga saad. Nasa naman ninyo? Tugumusa mo. Unsay kalipay kanimo? Mga kalibutan ng gihapon, ang mga sala gihapon. Kung kalipay nimo kay dili pulong sa kay saad, di ba? Kita na ako, brother sister. Pulong sa Diyos kay saad sa Diyos, di ba? Kung walay kalipay sa imong kasing-kasing, gikan sa Biblia, kada adlaw, payag hunaw-hunahon ang imong kaluwasan sa lalo. Please. Pakta mo sa simbahan, importante. Pero kung walay tinong ang kaluwasan, takong problema kita. Kay dula ang pagkabalin ni Yesu Kristo. Kumusta ang mga tao nga doon na tinong ang pakto? Nakahulat sila sa saad. Nalipay sila tungo sa saad. Dili tungo sa kalibutan. Napsatan? O tanawa, nakakita kanila. Unsa man ang ilang lantaon? Unsa man ang ilang nakita? Unsa man ilang nakita? Yeah. Nakita nila ang panalangin nga buhatak ang unsa man si Jesus Kristo, di ba? O ang iglesia. O langit, o ganti. Nakita nila sa daan. Pinay sa mata nila o pinay sa mata sa Espiritu? Pinay sa mata sa Espiritu. Suma sa Biblia, ang mga Kristiyano kay nakadawan na sa mata sa Espiritu, mata sa kasing-kasing. So mga atong makita na to ang tanan ng mga langit nun. Bisan pag dili makita, pinagi sa mata sa tao, pero makita na to ang tanan. Ang ganti nga buhatag sa Kristo, ang langit, ang mga langit nun. Bisan pag dili makita sa mata sa tao, pero ang mga Christian kayo makakita. Nasa naman ninyo? Nasa naman ninyo? So, mga tungo sa mata sa Espiritu, kay tukaw na ang mata sa Espiritu, ang mga kalibutan kay dili lindot. Mao kinya key point karon.
Kung kisa man ang adunay mata sa Espiritu, ang mga langit mo kay labing nindo dili kalibutanon. Sumawalay kalipay gikan sa kalibutanon. Ang mga tao dili luwas dili makasabon nini. Kay wala pa naluwas. Pero katong naluwas kay nakasabot kung sama akong gisulti karon, di ba? Yasak ko diay. Pero kung wala kaluwasan, liso nga makasabot. Unsa man naay mata sa Espiritu, unsa man ang makita nako, kalibutan na lang. Sumala sa Biblia nga naay mata sa Espiritu, Ephesians chapter 1. Ephesians chapter 1, verse 18. Ephesians chapter 1, verse 18 to 19. Okay, Ephesians chapter 1, verse 18 to 19. 18, atong basaon. Sa maiwagan ang mga mata sa inyong kasing-kasing, arong inyong hibaluan kung unsa ang inyong panglaom sa iyang paktawak, ug kung unsa ang mga pakadato sa himaya sa iyang kabilin tiya sa mga balaan, ug kung unsa katong labaw kayo nga pakadako sa iyang gahom, alam ka na tong nga mingtuo sumala sa buwas sa kusok sa iyang gahom. Nay, ang mga mata sa inyong kasing-kasing. Damaw kinyang mata sa Espiritu. Kita na ako, sa diyang kitandok ni Jesus ang mga buta, niya to panaw na buksan ang mata, di ba? Nasa naman ninyo? O, nakita nila ang tanan. Mao kin ebidensya, mao kin nga aninong nga, pinangis sa kaluwasan, matukaw ang mata sa Espiritu. Nasa naman ninyo? So, sukarato, tahan na mabutang kay murag bago. Sa diyang naluwas ko, August 7, 2002, sa wala pa ko naluwas, nakapamin ako sa Bible sa dugay over 10 years. Kabalon ako kung kinsa sa Kristo, kabalon ko nga namatay siya para sa tanan. Kabalon ko nga namatay siya para pagpasalyo sa akong mga sala, pero wala pa ko sure. After halos 12 years later, nakapaubos ko, tino nga naluwas ko sa karato na ikasiguruhan. Niya to panahon na, tanan na mga nilalang kay bulag pago. Ala, mga bulag, hayop, langit, langgampot. Tinuti ay gihimo silang tanan sa Diyos. O pagka sa kaluwas sa sadyang nadoon ako ang kanta, nahangwan ako nga ahakan ng kanta kay akong testimonyo. So kada to hinay-hinay nakita nako ang mga langinon. Kumusta ka? Pareho, di ba? Nahi mga mata sa inyong kasing-kasing. Mata sa Espiritu. Sumaw nga, kung kay nabuksan ang mata sa Espiritu, unsa man ang makita na to, inyong hibaluan kung unsa ang inyong pangnaom sa iyang pagtawak, kung unsa ang mga pakadato sa himaya sa iyang kabilin, diya sa mga balaan, o kung unsa ang katong labaw kayo nga pakadako sa iyang gahom, yes, unsa man makita na to kung natukaw ang mata sa Dios. Pangnaom sa iyang pagtawad. Ikadua, ang mga pakadato sa himaya sa iyang kabilin diya sa mga balaan. Ikatulo, labaw kayo nga pakadako sa iyang gahom. Makita na to ang gahom sa Dios. Mao nga wala interesado ka ba sa kalibutan? Unsa man ang gahom sa Dios? Kaluwasan sa mga tao. So pinakadakong kalipay kay gikan sa evangelism. Sakto ba? Sakto? Bisan pa og diso kayo ang evangelism, pinakadakong kalipay kay gikan sa evangelism. Sakto ba?
So mga lahi nga mabutang kay wala interesado. So mga kanangta ko nga mukuyok sa Bible seminar, mao kay natural mind. So miyaging sigurong Bible seminar, dalipay ko kay mo basin mo lahi nga ma-Brazil ka dunay mo sa situation kay lahi. Bisan pag sigurong Bible seminar, bisan lahi nga siguro kay nakapil. Bisan pa mo wala laso nga mo apil. Pues seguro ang Bible seminar. Lain nga seguro po kayo nakapila binaka-gospel session. Binakadakang kayo nakapil. Kikan sa lain nga seguro. Nalipay ko, kanaunta siya nga mulantaw sa buhat sa Diyos. Kanaunta siya nga mangalos ang mga tao. Ano ba? Mahuking niyang tino nga kalipay, di ba? Kung madawan nako ang kalipay, dili gikan sa evangelism, kundi gikan sa kalibutanon, something wrong. Dili biblical. Tanawa ang mga Kristiyano nga nakadaw sa pagtuo. Unsa man ang ilang kalipay? Kalibutanon? Dili. Sa diyang nangalas ang mga tao niya to paano nalipay kayo sila. Basaha ang Biblia, kanon sa sila nalipay. Basa ang New Testament, basa ang Gawa, Acts, 1 Corinthians, 2 Corinthians, Philippians, Ephesians, Colossians, Philemon, 1 Timothy, 2 Timothy, 1 Thessalonica, 2 Thessalonica. Kanusa sila nalipay sa diyang nangalas ang mga tao. Kaya nabuksan ang mata sa Espiritu. So mga makita nila ang tino nga kalipay tungkol kay na-open ang spiritual eyes. Nasabtan? So kung wala pa open ang spiritual eye, bisan pa akong basaw ng Biblia, dili ko makasabo sa bisan unsa. Kabalo ba nung ano man, di so nga makabasa sa Biblia, na pipila ka lason, kay sa tipin sa Brazil sa lahi, to unang lason kay wala pa upo ng spiritual eye, kay wala pa naliwas mao nga disok kayo nga sapton. So mga cover sa Biblia kay mabugat kayo. Ano mapisan pa ang nagbasa ko, I cannot understand. Yes, kay wala Espiritu Santo sa sulod na. Kay kung wala tabang sa Espiritu Santo, impossible lang nga makasabot. Pero katong tino nga naluwas kay nakasulod na ang Espiritu Santo, naitabang sa Espiritu Santo, so mga samatahi gayon, makpasa ang Kristiyano sa Biblia, hinay, masatan nila labaw pa. Pero kung wala kaluwasan, hinay, mas difficult. Nasabtan? So mga bisan pa, basa ang Biblia, bisan pa mga brothers sila kay magpapugos, di so nga makabasa. Pero kung tino nga naluwas ko, kanaunta ko nga pasahon ng Biblia. Hinahinay, wala interesado sa game, TV, movie, drama, kalibutanon. Kanaunta ko nga mapuno sa Biblia. Dili kini special, natural kini. Nasabtan? Yes. Kung walay mata sa Espiritu, impossible. Bisa pa adwa ka panikamot, impossible. Bisa pa adwa ko decision, impossible. Kay walay mata sa Espiritu. So si Moses, tong kay gidawa niya ang hustong pagtuo, gidawa po niya ang mata sa Espiritu, wala. Gidawa niya, so mga unsa man iyang nakita, si Kristo. Si Kristo. Tanawa, Suwa kalibo katong sa una, miyani sa Kristo din kalibutan, si Moses kay kinabuhi kanusa 1500 BC, di ba? Wala pa si Jesus na miyani. Pero kabalo na si Moses ni Kristo wala. Kabalo na siya o nakita niya si Kristo kamit ang mata sa Espiritu. Hebrew chapter 11. Hebrews chapter 11, verse 24.
24 to 26, tungkay nakita niya ang langit noon, mga nakalabay siya sa mga yutan-on. 24 to 26 atong basahon. Tungo sa pakto si Moses sa diyang nga dako na siya, wala mo sugot nga kapangang ang alan nga anak sa anak nga babae ni Paraon, kundi nakalawi hinon sa papakiambis sa kagulanan uban sa mga tao sa Dios kaysa papahimulo sa mga kalipayan sa sulot sa usa ka panahon nga nag-isip nga ang kapakatalamayon ni Kristo labi pang dakong bahandi kaysa mga bahandi sa Ehipto kay napaabot siya sa balo sa katumbasan. Unsa man ang iyang nakita? Nakita niya si Kristo. Nakita niya si Kristo o nakita po niya ang ganti nga muhatag siya. Kano sa siya muhatag ang ganti? Sa diyang mubalik siya dining kalibtan, di ba? Sa diyang ikadang pagkabal ni Kristo. So nakita niya unang pag-ani ni Kristo o pagkabal ni Kristo. Nakita niya ang tanan. O, unsa man iyang nakita? Palos, kanti. So mao nga, tungkay na-open ang mata sa Espiritu, unsa man ang iyang gilabay? Unsa man ang iyang gilabay? Gilabay niya ang bahandi sa Ehipto. Okay, tanaw ko. Please imagine, diyatong panahon na, Ehipto kay pinakadakong nasot, naidakan mga bulawan, salapi, si Moses kay prinsipe, aduna sa igahom, nga makamando sa Ehipto. Makabuwas siya sa bisan unsa. O, syudad sa Ehipto kay rindot kayo. Rindot, dakong piramid, dakong balay. Best view. Rindot kayo, beautiful kayo. Pero kanaunta siya nga muato sa kaminggawan. Ay hunaw-hunaw. Tayo sa Ehipto kaminggawan. Asa man ang rindot kayo sa mata sa tao? Ehipto. Nahitanan. Pero kaminggawan, walay tubig, walay balay. Ini kayo, kapoy kayo. Pero asa siya napunta? Asa siya nakato? Nakabiya siya kikan sa Ehipto. Para kinsa? Para ni Kristo. Kay nakita niya ang mas lindong nga lugar. Unsa man? Langit. Labing mayong lugar. Nakita niya ang labing mayong lugar. Asa man? Langit. Unsa man ang imong nakita karon? Para unsa nakinabuhi ka karon? Ang mga tao nga adunay paktuo sa dangtukon, nakita nila ang langiton. Dili kalibutanon. Nakita nila ang sal sa Dios. Sumao nga, nakakuyok sila sa pag-antos para ni Kristo. Kinsay makakuyok sa pag-antos ni Kristo? Ang mga tao nga makakita sa langit. Sumao nga, ang mga tao nga dili makakita, kay dili makasabot. Tayo sa mga brasi sa pod. Wano masya kay kano na yung nakakuyok dito? Dili ko makabuwa sa maniya. So, iyo nga tao, ang mga Kristiyano nga nagakuyok, kano kada fellowship, kada Bible seminar kay burak buwang. Dili ko ganahan sa maniya. Usa ka buwang. Pero hinumdumi, atubangan sa Dios, kinsay pulahan? Ang mga tao nga wala nakakuyok o ang mga tao nga nakakuyok kanunay? Ang mga Kristiyano nga nakakuyok sa pakanto si Kristo kanunay kay tino nga pilino nga tao, tino nga pulahan sa tubangan sa Dios, di ba? Sama ni Moses. Hebreanon pag-usop chapter 9 9
chapter 13, Hebrew chapter 11 verse 13, tunang kaban ini, bingo ng Diyos, kiningatanan na nga matay sumala sa pagtuo, nga wala makadawas sa mga saat, apan nakakita kanila o nakapangimamat kanila, kikan sa halayo, kikan di atong basaon, sa tapos makasugit nga sila mga tumuluong o mga lumalangyaw tinisa yuta. Tumuluong o mga lumalangyaw tinisa yuta. Sa English version kauban, tumuluong o lumalangyaw. Tumuluong o mga lumalangyaw. Strangers, another translation version, foreigners. Strangers and pilgrim on the earth. Mao kinya Kristiyano. Ang mga tao nga naluwas sa taong tugon, nakakinabuhi sila ingong nga tumuluong o ingong nga lumalangyaw. Miyaging last month, karong tulang kay December, miyaging month, last month, nakabisa ang mga Korean mission din, di ba? Asa man ang ilang balay, dito sa Pilipinas, dito sa Korea. So, di pa uli sila, di ba? 1 week, nakastay sila diri sa Pilipinas, yung tumuluong. Sakto ba? So, nakita na kung hinahinay, nakahandam sila sa, naka-packaging sila sa ilang baggage para makapauli. O, hinahinay, nakalabay sila mga butang nga dili sila budala. Walay, hinahinay, walay pangnaon dili, kay kinahanglan sila bubalik sa ilang pamilya. Mga Kristiyano kay sa manini. Sukat ato, atong kahintang kay sama sa mga strangers and pilgrim, tining kalibutan. Asa man ang kanang nga bubalik sa kalibutan o kalibutan o langit. Kung tinuan alos ka, imong pangnam kay dili sa kalibutan kundi dito sa langit. Yes. Muda katubang na mo karon, yes, langit, pero tinod pa sa imong kasing-kasing. Kung tinong nga imong pangnam kay langit, ipakita nimo ang ebidensya pina sa kinabuhi. Payong makinabuhi mo, iyong nga tao nga nakapailop sa langit. Dilipinan sa pulo. Kung dilipinan sa kinabuhi, ipakita nimo ang imong tino kasing-kasing. Yes, sakto di ay pastor kanaw ta kung nga buhato sa langit, akong pangnam kay langit tinuot. Kung tinuot kini, ipakita nimo ang imong kasing-kasing. Dilipinan sa testimony o kung dilipinan sa kinabuhi kadadalaw. Tanaw ang mga Kristiyano nga adunay pangnam sa langit, usa man ang ilang gibuhat. Nakapokus sila sa kalibutan wala. Nakakinabuhi sila para sa Diyos. Ano man, ilang pangnam kay dito sa langit. Ayaw mamakak sa tubangan sa Diyos. Ako kay tinong tumuluong, tining kalibutan. Ako kay tinong lumalangyaw. Kung mulantaw ang mga silingan kanimo, makahunaw na sila nga, siya kay dili sa mas uban ng mga tao. Wala interesado ka pa sa kalibutan noon. Ano man, nakapokus sila sa Biblia, fellowship, evangelism. Ano man, nakapokus sila sa mga langit noon. Buwang siya. Mao kinang normal sa tubangan sa Diyos. Pero kung makinaboy ko sama sa mga tao dili luwas, akong pangaw, akong kalipay kay diya sa kalibutan gihapon. Kung saan nila pakatong tinungan na luwas ko. Akong kinaboy kay tinong tumuluong. Akong kinaboy kay sama sa lumalangyaw.
We should be honest sa tubangan sa Diyos. Ang mga tao nga nakadaw sa tino nga paktuo sa dangtugon, nakakinabuhi sila iyong tumulong, iyong lumalangya. Kung ipasabot nga walay pangnaong tiring kalibutan. Nasa daman ninyo? So mga, kumusta man ang si Abraham? Kiyusan niya pakakinabuhi. Verse 8 ng ebidensya, dili pinas iyang pulong, kundi pinas iyang kinabuhi. Kumusta man ang ilang kinabuhi? Verse 8. Verse 8. Verse 8. Akong basaon, tungod sa pakto si Abraham, sa kitawak siya, bisugos sa pag-ato sa dapin nga iyang kapagadawaton, no iyong panulundon, o bilakaw siya nga wala, mahibalo kung asas siya Pangingon. Kabalo na kang nga, kitawak si Abraham sa Diyos nga, magbiya ka, kikan sa imong lugar, kikan sa Ur, diba? Kikan sa Ur. So, tanawa, yeah. Gikan sa Ur, kinana siya muato dito sa Kanaan. Diba? Nasa naman ninyo? Yes. Nakagawas na siya. Nakagawas na siya. Iyang physical hometown kay Ur, pero iyang tagi kay dili naman Kanaan, kundi sa langit. Nakagawas na siya. So verse 9, atong basahon, tungo sa pakto nahimo siyang tumuluong sa yuta sa saat, ingon nga sa yuta nga dili iyang kaugalingon nga nagapuyo sa mga balong-balong, ubang kang Isak ug kang hagop ang mga mamununot uban kaniya sa mga gihapon nga saat. Bisan pa wala siya kabalo kung asa man ang saat yuta sa saat, pero nakakinabuhi sila si Abraham, si Isaac, si Jacob, nakakinabuhi sila iyong nga usa. Tumuluong. Tumuluong, di ba? Wala sila nakabutang sa ilang panglaom sa kalibutan. So mga miingon si Abraham sa iyang kawalingon, Genesis chapter 23, verse 4, mao kaya iyang testimony yun. Verse 4, atong basaon, lumalangyaw o tumuluong ako sa taliwala ninyo. Okay, ato diri. Baka sulti ba ka sa atubang sa mga tao sa manin? Baka sulti ba ka sa atubang sa mga pamilya? Baka sulti ba ka sa taliwa sa mga classmate o co-workers dito sa trabawan? O baka kinawi ba ka sa maniya? Iyong tumuluong? Iyong lumalangyaw? Bisan pa naluwas na ako pero akong paksulti kay sama sa mga tao diliruwas. Taliwa sa mga silingan, taliwa sa mga friends, ubang kay nagaisura kabayin sa bahandi sa kalibutan, kabayin sa dalan sa paktigom sa salapi. Makakulog pa ang mga Christian ubang nila. Oh, usay mayong dalan para paktigom sa salapi. Mao kinya kasing kay sa mga Christian nga naluwas. Pwedeng kaiso ang mga Christian sa mga kalibutan sama sa mga tao diliruwas. Kung ikaw kay tinong lumalangyaw, kung ikaw tinong tumuluong, baka kinabi ba kasama sa mga tao nga diliruwas? Atong pangnaw kay dili kalibutan. Atong pangnaw kay dito sa langit. So mga atong interesado kay dili sa lapi, kundi mga lost souls. Unsa nako pa-evangelize? How can I evangelize them? How can I help them to enter the heaven? Ano ma akong pangnaw kay dito sa langit? Nasa taman ninyo? Kung ikaw kay tinong lumalangyaw, kung ikaw kay tinong tumuluong, makinaboy ka sama sa tumuluong. Makinaboy ka sama sa lumalangyaw.
Bisan pa og testimonya kay tsada kayo, lindot kayo sa tubang sa brother sister, pero kung makinabuhi ko sama sa uban na matang dili luwas, makahibalo na po ang mga brother sisters nga sayop sila. Ilang polong kinabuhi kay lahi. Bisan pa og testimonya kay maayo, bisan pa og nag-advise siya sa mga brother sisters kanunay dito sa church, pero ano man iyang kinabuhi kay dili sama sa mga Kristiyano. Na bisan pa og dili sila maksulti sa ilang kasing-kasing, kabalo na silang sayop ti ay. Si Hagot po, sama ni Abraham, nakakinabuhi siya iyong tumulong. Genesis chapter 47, verse 9. Akong basahot, ug si Hagot mitubak kang paraon. Paraon, yeah. Taas nga tao, di ba? Taas nga tao. Wala siya nakasalik ni Paraon. Wala siya nakasalik sa Paraon. Bisa pa sa kahum. Si Hagot mitubak kang Paraon. Ang mga dalaw sa mga tuig sa akong paglangyaw. Usa ka gatusok katuluan ka tuig. Diyutay og mga dauta ang mga adlaw sa mga tuig sa akong kinabuhi o kiniwala makakabut sa mga adlaw sa mga tuig sa akong mga kinikanan sa mga adlaw sa kinabuhi sa ilang paglangyaw. Ang kinabuhi ni Hagupot sama sa kinabuhi sa lumalangyaw. Si David po. Si David, asa man iyang trabaho, iyang position. Siya kay hari. Pero nakasya si David nga, nakakinabuhi ko iyong tumulong. Bisan pa iyang posisyon kay hari, pero nakakinabuhi siya iyong tumulong. Unang Kronika, chapter 29, verse 15. Mao kay ang testimonyo ni David, tayo hunaon ang testimonyo sa mga tao nga dunay paktuo. Verse 15, atong basahon. Kay kami mga lumalangyaw sa imong atubangan ug mga humalapit sama sa tanang namong mga amahan ang among mga adlaw sa yuta sama sa susa ka anino ug walay papadayon. Kami mga lumalangyaw sa imong atubangan. Domingo po si David kay kaming tanan mao ang lumangyaw. Lumalangyaw. Kumusta mga Kristiyano nga nalwa sa bagong tugon? Ang mga Kristiyano sa bagong tugon po kay mga lumalangyaw. Unang Pedro, chapter 1. Unang Pedro, 1 Peter chapter 1 verse 1. Unang chapter verse 1 atong basahon. Si Pedro, apostol di Jesus Kristo alang sa mga pinili nga mga tumuluong nga gibulag-bulag diya sa Ponto, sa Galacia, sa Cappadocia, sa Asia ug Bithynia. Kinsa yung mga tumuluong pilgrim? Ang mga Kristiyano nga naluwas. Atong pangnawon kay dili-diling kalibutan. Ang mga batanumpot, kung tinong lalwa sila, babago sila. Kahit itong kay batanong ko, bisa pa ang makinaboy ko sama sa uban na matao, kung sa'y problema kay batanong ko, sa'yo nga pagsabot. Sa diyang biyani sa eskwela kalibutan, 5,000 kay nakatingong atubang ni Kristo. Walay pakaw, di ba? Niya ito panahon na. Kinsay nakalat sa pakaon? 5 ka tinapay, 2 ka isda? Kamayong bata. Sa diyang nakagawa si Pedro kikan sa bilangguan, kinsay nakadawa ni Pedro una? Usa ka batang nga babae. Do not ignore mga bata. Pero mga bata noon, dahil responsibilidad. Kung tinong nalwas ka, babago ka.
pulong kinabuhi, hunahuna kay mabago. Mga ginikanan, payugtabangi ang bata ninyo nga makatubong mayo para ma-clear ang pagtuo. Kung akong bata ka tino nga pagtuo, dilipin na sa pagpapugos, kung nilipin na sa guguma sa Diyos, mabago sila. Mga bata ng put kay, kung naitino nga kalwasan, ilang kinabuhi put kay sama sa tumuluong o sama sa lumalangya. Dili sama sa uban ng mga batanon. Kaso naman ninyo? Mayong tubak kay mayo, pero isa pang nakatubak ko sa tubang tao, yes, nalwas ko, yes, sakto. Di ay, sigurado ko. Pero tubak kay dili kalwas. Bantaw ng imong kinabuhi. Mao kinang tino nga tubak. Kinabuhi kay tino nga tubak. Kung kinsa ka. Nasama ninyo? Ang mga Kristiyano po kayo sama sa tumuluong o lumalangyaw. Yeah, Philippians chapter 3, verse 20. Philippians chapter 3, verse 20. Philippians chapter 3, verse 20. Philippians chapter 3, verse 20, atong basahon. Kayang atong pakalungsuranon atwa sa langit, din babagagikan usap ang maluluwas nga atong kipaabot ang Ginoong Hesus Kristo. Yeah. Sa English version, also mas may antong kauban, for our citizenship. Atong citizenship kay diling kalibutan dito sa langit. Dito sa langit. Yeah. Sumao nga, from which we also eagerly wait for the Savior. Eagerly wait. Din magagikan usab ang maluluwas ng atong gipaabot ang Ginoong Hesus Kristo, atong gipaabot. English version, eagerly wait. Kumusta ka? No? Nakulak ka ni Hesus Kristo eagerly o kanang ka nga mabuhi din kalibutan labaw. Ginoo, ayaw balik karon. Kay kanang ta ko nga makuha sa takan. Dai gihapon takan mga butang nga wala pa ko nakabuhat. Ginoo, just balik sunod dili karon. Usa ka sayo nga hunahuna. Iwa Kristiyano, Ginoo, kanang ta ko nga muadto sa langit paspas pero Ginoo, payo hatagi ko kain para maka-evangelize. Akong pamilya wala pa naluwas, Ginoo, payo ani dining kalibutan takaw man sa ilang kaluwas sa Ginoo, mao kinyang normal mind. Pero wala interesado ka ba sa lost souls? Ginoo, dili karon. Kay kanang ta ko nga bakwa sa dakan, wala pa ko nakaminyo, kanang ta ko nga mangminyo. Naita ka mga bahayong lugar nga wala pa ko nakabista. Ano man panglam nimo ka dito sa kalibutan, ano man wala pang dito sa langit. We also eagerly wait for the Savior. Kinsay we. Tanan ng mga Kristiyano. Nasabtan? Pero, kung wala interesado ka ba sa pagkabalang ni Kristo, ay hunaw-hunaw ng imong kaluwasan sa lalo. Ngano man walay pang naon dito sa langit. Usa ka lasong kay walay kasiguruan dito sa langit.
So mao nga si Abraham aduna si pangnaom sa langit mao nga wala siya nakabalik sa Ur. Main sa pag-usap Hebreanon chapter 11 chapter 11 verse 15 verse 15 kaya atong basahon 3 to 1 o kung tinod gayon nga sila may pagtagat sa yuta nga ilang gibiyaan may higayon unta sila sa pagpaling. Yes, nahihigayon. Sa patino si Abraham, si Jacob, si Isaac, nahihigayon nga nakabalik sila sa ilang hometown. Pero nakabalik sila wala. Nakabalik sila wala. Wala sila nakabalik. Yeah. The verse 16 ano man. Apan karon nagatingwa sila usa ka labing maayo nga yutang nga mao ang langit nun. Ngano man wala sila nakabalik sa Ur nga nakabiya sila. Ano wala sila nakabalik? Kay nagatingwa sila sa usa ka labing maayong yuta. Asa man? Langit. Kanaunta ka nga mobile sa kalibutan? Ano man, naluwas ko mga ano man. Mas may nga wala ko naluwas. Kung wala ko naluwas, basin, maka-enjoy ko gihapon. Kanaunta ko nga mobile sa kalibutan. Dako na nakasama nini. Nabasok ka sa kaluwasan. Stressful kayo ang kaluwasan. Pwede pa sabihin nga, wala pa ka naluwas basin. Wala ka kabalo gihapon kung unsa man ang kaluwasan. Asa man ang kanaunta ka nga ato sa kalibutan balik? Si Abraham, si Jacob, si Isaac para asa nagatingwa sa kalibutan langit. Nagatingwa sila sa usa ka labing maayo nga yuta. Mao nga kanaunta sila nga buhato sa langit uban sa pamilya, uban sa silingan, di ba? So mga nakakinabuhi sila para pakpami sa mayong balita. Kung makatingwa ko sa langit, kanaunta ko nga buhato sa langit uban sa pamilya, di ba? Sakto? Pero kung akong panglam kay kalibutan basin baka kahit ko sa pamilya sa kalibutan dili langit. Si Satanas asa siya mapunta? Imperyo. Mga nakatingwa siya sa pagtala sa mga tao padulong sa imperyo. Sakto ba? Ang mga Kristiyano. Nakatingwa ang mga Kristiyano sa pag-ato sa langit. Mga nanangda sila nga luwaso ng mga tao para makato sa langit. Si Satanas sa imperyo. Ang mga Kristiyano sa langit. Kumusta may imong kinabuhi? Asa man ang imong bahin? Para sa imong pamilya, para sa imong silingan, unsa man imong gipangbuhat? Nakadala ba ka sa mga tao padulong sa imperyo karon o dito sa langit? Importante nga occasion. Yung Christian. So katong nakatingwa sa langit kay baka overcome sa pagtinta sa kalibutan. Sakto ba? Sakto. Sakto. Example mo, last Sunday akong gingnan. Dahil usa ka couple, nakaminyo na sila. Ang bana, kihigugumagyon niya ang iyang asawa. Only her. Yeah, you are only.
So kung guguma kay kusok kayo, bisan pa na ipaktintal gikan sa laing nga babae, matintal ba ang bana o baka ubokom siya? Ay pa tuba wala kabalo? Kung ako kay bana na asawa, kung nahigumagyot ko sa akong asawa, akong kasing siya na lang. Na bisan pa na ipaktintal gikan sa laing nga babae, matintal ko? Dili. Baka sulti ko, exactly, ayaw! Aba ko'y akong asawa. Most beautiful girl. Most beautiful woman ka na ko. Ayaw buwata. Kaya nga makaubok kang dili lisod sayon. Kung nahigugum ako sa Diyos, paktinta kay dili dako gamay. Makaubok kang sa tanan. Pero kung akong pangnam kay dining kalibutan dili dito sa langit, dahil nga matintay ko gikan sa kalibutan. Sama ni Lot na nakabiya kang Abraham. Sama ni Demas na nahigumas sa kalibutan mga nakato siya sa Thessalonica. Sama ni Judas Iscariot nga nakabaligya ni Jesus tungo sa salapi. Kung walay pangnam dito sa langit, dili ko makaubok kam sa kalibutan. Unang Juan chapter 5, verse 4. Unang Juan chapter 5, verse 4. Unang Juan chapter 5, verse 4 atong basaon. Kayang tanan nga gipanganak sa Dios nakadaog sa kalibutan. O kini mao ang pagtawag nga midawog sa kalibutan nga mao ang atong pakto. Kung night time, okay, brothers and sisters, payong i-meditate kining bersikulo again. Kinsay makaubok kam sa kalibutan? Kinsay makaubok kam sa kalibutan? Kinsa? Ang tanang nga gipanganak sa Dios. Mao kinyang ebidensya sa kaluwasan. Ang tanang nga gipanganak sa Dios kay makaubok kam sa kalibutan. Buhi pa sabon nini nga bisan pa nakasimba ko pero kung wala ko naluwas, dili ko makaubok kam sa kalibutan. Nasa taman ninyo? Okay, tanawa. Pero ayaw sa pasabot, bisan pa ubang kay tino nga naluwas, tungo sa huyang nga kahintang usahay makabiya sila gikan sa church. Pero kung tino nga naluwas sila, someday makabalik sila. Makaubokom sila sa kalibutan. Nasa naman ninyo? Anyway, kinsay makaubokom sa kalibutan? Ang mga gipanganak sa Diyos. Ang mga naluwas. Okay, nasabtan? So, dahil mga brothers nga nakabiya gikan sa church, o kayo makampo, ayaw makukom, tilikinang na makukom, makampo para nila dahil kung tino nga naluwas sila, bubalik sila. Dahil kahong nga makabalik. O kung wala sila naluwas, ayaw makukom, makampo, gihapon dayon, makapaminaw sila sa Bible sa pag-usap dayon, masibaraduan ang kaluwas sa pag-usap dayon, makabalik. Mao kinyang guguma sa Christian. Nasa naman ninyo? Yeah. So, akong ipakita usa ka picture. Yeah. Okay, tanaw. Unsa man? Ulot, di ba ulot? Ulot kay bahimong alibabang, di ba? Yeah. Sakto? So, ang ulo kay mahimong alibangbang, sunod. Pero sa dili pa siya mahimong alibangbang, butterfly, unsa man ang iyang pagkaon? Dugos o dahon? So sa iyang kasing-kasing, iyang pangnam kay unsa man, dugos o dahon? Di ba? Sakto? Pero kanang ulo kay nahimong alibangbang, butterfly. Tayo unsa man iyang ipangita? Dahon o dugos?
Bisan po naitakang mga dahon, makakaon ba siya sa dahon? Natural ka na, di ba? Special o natural? Natural! Tayo mga Kristiyano, gikan sa makasasala, born again siya, naluwas siya. Gikan sa makasasala, dahil mo siyang anak sa Diyos. Sa una, akong tingwa kay kalibutan nun. Pero pagka sa kaluwasan, akong tingwa kay dili kalibutan nun, kundi langin nun. Iglesia, brothers, sisters, pulong sa Diyos, evangelism, mga lost souls, ang ganti. Wala interesado ka ba sa kalibutan? Mao kinya special natural. Ang ano man hinayang to ba? Natural kini. Mga Kristiyano suma sa Biblia nga mga buhi, suma sa Biblia, ang mga tao dili duwas kay mga patay, mga buhi, mga patay kay parehas lahi. Mga karonero, mga kanding, pareha lahi. Lahi. Ang karonero, ang mga baboy, pareho ba? Ang mga baboy, ganahan sila nga mubalik sa fugang mabutang, di ba? Ha? Bisan pa imong kuhaon ang baboy kikan sa fugang lugar, ganahan sila nga mubalik dito. Nasa taman ninyo? Kung imong kuhaon ng alibangbang, butterfly, so kung magpush ka, nilang nga makakaon sa dahon. Kana, tayo makakaon ba siya? Nakapangitan siya sa dugos. Kung tino nalwas ka, bisa pang naita ka mapagtintay. Bisa pang naita ka mapagtintay, makaubok ka. Kanaunta ko nga mamina sa pulong sa Diyos. Kanaunta ko nga makabasa sa Biblia. So, bisan pa, usahay, mapalayo siya kikan sa fellowship, pero dahil nga mubalik siya pag-usap sa manini. Ang mga butterfly, bisan pa, nakalupa siya kawas, pero dahil nga mubalik siya sa dugos. Nasa taman ninyo? Kumusta ka? Unsa man ang imong tingwa? Asa man ang imong tingwa? Diya sa church o dito sa kalibutan? Importante ang question, di ba? Sama sa dugos, ang mga Kristiyano kay nakatingwa sa pulong sa Diyos, iglesia, o evangelism, o pag-ampo. So sama sa dugos, sa akong kasing-kasing pulong sa Diyos kasama sa dugos, mga proverbs mo sa Biblia nga ang pulong sa Diyos kay mas pilinong kaysa sa salapi. Salmo chapter 119, imong pulong kay sama sa dugos, matamis kayo sa akong kasing-kasing. Job chapter 22, kung bubalik ka sa Ginoo, Ginoo ka imong salapi sa imong kasing-kasing. Kung tinuan nalos ka, ang Biblia kay mahimong tubos kanimo. Matamis ang Biblia, pero mga drama, movie, lain nga makalibutan kay dili matamis. Sama sa dahon. Kung kisa man ang makasinati sa pulong sa Diyos, akong kaluwasan, wala interesado ka ba sa kalibutan? Wala interesado ka ba sa worldly songs? Kay matamis ang kanta. Matamis ang sermon. Matamis ang mga pulong sa Diyos. Matamis ang mga testimonyo sa mga hinay-hinay. Mawala ang interesado ka ba sa kalibutan. Sakto ba? Pero gihapon, imong matamis imong kalipay kay mga TV, movie, drama, lots of video, lots of things, worldly music, kalibutan nun, examine your things. Examine your things. Sutahan ninyo ang inyong pagtuon. Kung tino nga nalwas ka, wala. Ano man, wala ko tingwa sa Biblia. Wala ko tingwa sa langit. Wala ko tingwa sa evangelism. Dugay. Man, wala pa ko nabago. Dugay. Payo mahuta na sa Diyos. Ginoo, unsay lason? Ginoo, wala pa ko nabago.
Kung kinang na counseling, tuol ka na ko. Unsa ka importante, di ba? Pastor, ano wala ko nabago? Ano wala ko ikasiguro ang kabal sa langit? Kung kinang natabang, tuol ka na ko. Anytime, welcome. Mao kinasong ano man kipadala ko sa Diyo diri para pagtabang nimo. Yes. Okay. Last pulong. Colossians chapter 3. So, inyo nga Kristiyano, ang itong ipangita ang mga butang nga itaas. Colossians chapter 3, verse 1 and 2. Okay, atong masahon. Busa, kung nangabanhaw kamo uban kang Kristo, pangitaan ninyo ang mga butang nga atwa sa itaas, diin atwa si Kristo, nga nagalingkot sa tong kamot sa Dios. Ibutang ninyo ang inyong hunahuna sa mga butang nga atwa sa itaas, dili sa mga butang nga aniya sa yuta. Okay, nasa naman ninyo? Yes. To kay makabuhat ka, nakaisorya ang Dios. Ang mga Kristiyano nga nakadawat sa kaluwasan kay makapangita sa mga butang nga itaas. O ang mga Kristiyano nga naluwas kay makabutang sa kasing-kasing dili-dili sa yuta kundi dito sa langit. Nasa naman ninyo? So yung Kristiyano kinata makinabuhi para sa langit. Kay makato ko sa langit, mga kinala ko butabang sa uban ng mga tao nga dili ruwas para makato sa langit, di ba? O kinala ko makinabuhi para madawat ang ganti nga buhatak ang Diyo dito sa langit. Mao kini importante. O kinala ko makinabuhi para sa iglesia kay ang iglesia kay musulo sa langit, di ba? So ayon sa pasal iglesia kay dili building, iglesia mao ang brothers and sisters. Pwede pa sabi nga ang mga brothers kay buhato sa langit kauban. So kinata makinabuhi para sa langit nun. Nasa naman ninyo? Yeah. So dahapin na human ang this year. So nalipay ko tong kay nadawan ako ang pilinong nga chance nga maka-evangelize ko uban sa mga bilinong nga mga Davao Torre Church Brothers and Sisters. Nalipay ko kada adlaw ka. So mga ko dakong papasalamat ato sa Dios kay dakhan nang nagatingwa sa langiton, dakhan nang nagatingwa sa evangelism. So nakita nako ang paktubo sa Davao Torre Church. So kinata makpada yung next year, di ba? Yeah. So the next year hina ko nga mas dakhan ng mga luwas. Kay duol lang pakabal ni Kristo. Okay. So usa ka announcement kay next week na Olsen Fellowship. Yeah, pagkaman sa Sunday sermon o mag-prepare ang mothers group to laming nga pagkaon o pagkaman sa lunch na group Olsen Fellowship na group presentation. So karong hapon na vacant time nga maka-practice mo kada group. Fathers group, mothers group, young group, to karong hapon after lunch. So payo kamita ang time para practice, okay? Kay next week kay group presentation. So walay lain nga time. So karong gabi to payo kamita ang time para sa practice. Kay na importante tumong Pinay sa practice, bisan pag kamay practice, makapaduol ang mga brothers and sisters o mao kini also importante nga training para sa pakiusa. Okay. Okay. Dayon, the next year, January 5 to 7 ay New Year retreat. So, wala pa registration, pre-registration, to payo mag-register sa pre-registration para sa New Year retreat. So, in charge kay Sister Lynn. So, hina-hina tayo mag-register kay duola ang New Year retreat. O sa katapusan, next year na Grand Bible Seminar. So, para
pag-andam sa Bible seminar, payo mag-ampo sa karon o payo mag-invite o payo mag-evangelize. Okay. So ilabi na biyaging seguro Bible seminar, nalipay kayo ko kay tanan na mga base kay gikan sa offering ninyo. Walay suporta. So mao kinyang mahayong situation. O mga pagkaon magtanan dagigamin nato ang offering nga nakaandam ang mga brothers and sisters at Tabaw Church. So mao kinyang dakong grasya kay dapat ako nga dakang mga brothers kay nagsakripisyo karon. Okay? So para sa next Grand Bible na put palyog puyogan ang special offering para sa Bible seminar. So kung atong gamiton ang base para sa gospel, buhatag ang masdakan. Tinod kini. Individually o sa church. So para sa gospel, palyog hiusa sa usa-usa. Okay, daghang salamat sa tanan, mag-ampot ta. Salamat sa Dios tungod sa imong dakong grasya nakatigumi dinhi to para paminaw sa pulong sa Dios. Ilabi na among nakaduna ng kabahin sa langit, labing mayong yuta nga mga langinon, so among nakadunan ang kabanini. So salamat sa Dios Ginoo. Ingwag Kristiyano nga nakada sa kalwasan, salamat sa Dios kay nay pangnaom dito sa langit, mga daw kami sa mga paklinta o kalisdanan, sa mga daghang kayong salamat sa Dios. O payog tabang nga mapuno sa pangnaom sa langit kanunay aron nga makapadayon kami sa pakinabuhi to para sa Ginoo. Ilabi na pinahuman ang karong tuiga o payog tabang nga makaandam spiritually to para sa next year kay hinaw nga mas daghang mga tao kay mga luwas to pinay sa among sakripisyo Ginoo. O ilabi na sunong nga bulan tunay 2024 to New Year retreat o nay unang Grand Bible Seminar next year. Hinaw mi nga dakhanang makaapil sa Bible Seminar o dakhanang mga luwas Ginoo para nini kapayog tabang mi nga makayusa sa usa-usa. O una sa tanan kapayog tabang ang tanan ng mga brother ug sisters nga makayusa sa usa-usa aron nga makita namo ang dakong buwas sa Dios. Ilabi na para sa mga bagong naluwas nga nagaapil karon kapayog tabang sila nga makapabilin sa iglesia mayo aron nga makatubo sila to iyong nga mayong Kristiyano o makamipo sila sa Diyos yung mabiling instrumento o makakinabuhi po sila para sa himaya sa Diyos. Salamat sa Diyos, among kisalik ang tanan sa imong mga kamot, sa pangalan ni Kristo, among giyampo. Amen. Okay, salamat. Magkantak ta.